Mga sakop sa Cebu Press, misalmot sa tinuig nga fun run o metafit challenge ato sa Cebu Press Freedom Week. GMA Regional TV Balitang Bisdak team ni himong third runner-up o first placer sa fun run female category. Ani ang report. Sayo pa lang sa buntag ni atong Sabado nangandam na ang mga sakop sa nagkalain-laing Cebu media outlets. Lakip na ang GMA Regional TV Balitang Bisdak alang sa Fun Run ug Metafit Challenge. Gipahigayon kini atol sa 26th Cebu Press Freedom Week sa tema nga Unity Amid Adversity. Sa Fun Run, midaog ang The Freeman sa 5K o 3K male category, samtang midaog ang Sunstar sa 5K female category. Sa 3K female category, first placer ang atong kapuso nga si Demie Jane Hernani nga mitapos sa race sud lang sa 21 minutos. Samtang sa Metafit Challenge 2018, aduna kini throwback games ang konsepto. Una nilang giduwa ang tarpaulin dance. Sunod ang jolin finish, gamit nila ang 3 ka kilo nga bola ug ligid. Dayon ang alakaka derby, di nagsangka ang tagsatagsa ka team ibabaw sa tabla. Giduwa usab dinhi ang ball relay, diin matagsakop sa team gikinahanglang magbutang og bola sa ilang lawas nga gikinahanglang dili mahikap sa ilang kamot. Ug sa katapusan ang steel football, gamit ang 2 ka kahoy, kinahanglang masud ang bola sa goal aron makapuntos. First placer ang Sunstar, gisundan sa The Freeman, dayon gisundan sa CDN o GMA Regional TV. Uban sa kampyon, Demie Hernani, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.